Brad, karon mga igsoon alang sa atong pagpadayon na nidenta sa sunod nga mopahayag mahitungod sa atong topic karon nga panag-usahan atong igsoon na Silbert Tendoyano. Brad, 10 minutos Brad. Okay, excuse me kajot lang, Orda. Ako sa hangyo na kong mga amigo dire nga mo hilom sa kay parang maka-concentrate ko kay medyo kadtong wala maisguti sa akong kauban ganina nga nanawag si Brad Elmo. Ako pong hisgutan dire no kay tabangay man no. Okay. Og aon siya atong pagtuo no. Ako ning start okay. Pasiyunhan og pagkutlo sa gipahayag sa Daniel 12:4 no nga nagingon moabot ang panahon nga muuswag ang kahibalo sa King James Version knowledge mag-evolve ang kahibalo maglambo. So kana pa lang sa tagna gihulagway nag-unsa gyud mahitabo sa umabot no mag-uswag ang kahibalo no. Buli pasabot sayop gyud ang kana bang pangunahuna nga ang pagdawat sa kamatuoran kinahanglan basahon gyud tanan litra por litra sa Biblia no. Sayop gyud na no. Kay gani no na ako'y kuanon kana bang mo argue og ingon ana no panalitan ng piniling nasod kung mogamit ana nga argumento nga asa man sa history nga kanang gitawag si Pedro og Santo Papa o prasana kana pwede man na isumbulik das-das pod sa ilang grupo kay asa man pod sa Biblia nga gitawag og Santo Papa si Paulino Agapay o kana maigo ra po sila anang klasya sa argumento. Now ang gibasihan gyud sa Katoliko nganong tawgon og Santo Papa si Pedro tungod kay sa history sa mga gingharian sa Biblia mo ginay mga terminong gamiton. Example, Isaias 22:21 ug 22 nga ang tinugyanan sa Yahweh tawgon niyo og Father. Father, Isaias 22:21 ug 22. Then adto ka sa Revelation 3:7 ang tinugyanan sa Yahweh kana ang katungdanan tawgon og holy o balaan. So sa syllogism, kung naay premise, ang conclusion siguradong correct, sound. Ang premise nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Father. Og ang tugyanan og Yahweh tawgon og balaan. So makaingon mo sayop ang Katoliko ana? Wala, wa pod giingon sa Biblia nga sayop na. Nakaron tungod lang kay walay evidence nga sa panahon sa mga apostol gitawag-tawag og Santo Papa si Pedro sabto na bagyo na nga dili gyud Santo Papa si Pedro. Nabay pagtulunan sa Biblia nga tungod kay sa ilang panahon wala pa na mauso ng klasyas pagtawag sabto na nga sayop ug dili angay dawaton. Kung mao sa ato pa sayop po din ang mugamit ta og terminong monotheism. Ngano man? Kay sa panahon sa mga apostol wala na nila gamita. Sa pagtulunan nga kanang gitawag natog usa lang Dios, usa lang ang Dios, di ba? Naman sa Biblia gitudlo nga usa lang ang Dios. Pero nung ka nga naay apostol nga nagtawag anang pagtulunan na og monotheism, wala. Mabasa sa Biblia ang pulong mono sa Griego, mabasa ang pulong theos sa Griego gihapon, pero di kang kabasa og usa nga giusa na ang meaning ana kanang monotheism. Di ta kabasa sulod sa Biblia ana. Wala na gigamit-gamit sa mga apostol ng termino ha. Awahin na gimugna nga kanang pagtuo nga usa ra Dios tawgon og monotheism. Lain pa kanang Elohim sa Hebro o kanang Elohim sa Hebro dayon mudagan ka sa ato ng pulong ron in English God gali sa Griego Theos then atong gihubad ron sa in English o God wala man magamit-gamit ang mga apostol anang pulong kanang pulong God sabton ba na nga nasayop na niya ato mga Biblia karon kay gi-translate na o God di ato na naling laksyon ni atong nga Biblia di ka nato mutuo ani kay kasagaran ng translation God man gyud di ba? So mao na nga kanang argumento nga tungod kay wala ebidensya nga ang mga apostol sa ilang panahon wala pa magtawag-tawag ni Pedro og Santo Papa. Natural kay bag-o pa. Ni ana mga higayon na bag-o pa nag-instruct si Kristo ni Pedro.
nga siya mo'y kung sabto na to mahimong second in command niya kay sa tanang mga apostol, siya mo'y giingnan, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Kinsa man ang buhat sa pag-atiman sa karnero, di ba kang Kristo na? Kay siya man ang pinakalabawang pastor, ay universal pastor. Pero sa tanang mga apostol, nganong si Pedro mo iyang gidelegate ana? Nga unta, niadtong panahon na naaman ang ubang mga apostol. Nganong si Pedro raman ang giingnan, Pedro, pakana o atiman na ang akong mga karnero. Pagkaklaro ana mo nang diligyo ko mudapig sa Catholic exegesis nga kana nga pulong ni Kristo gihimo gyud niya si Pedro nga iyang second in command. O sa kuan pa na sa gingharian, second in command to the king, nga ang laing tukbang termino ana sa atong mga gingharian prime minister. Niya mo adto ka sa Iglesia ni Kristo ang ilang tawag ana executive minister. Oh, pero ang Katoliko dili executive ang giterm. Ang gigamit sa Katoliko nga term Santo Papa gyud, Holy Father gyud, nga naman titulo na sa Dios. Tingali mo ingon mo blasphemia na titulo sa Dios ipagamit og tao. Now depende sa pagsabot. Depende sa pagsabot. Nga naman kana bitang head of the family nganong gamiton man lagi ng titulo sa Dios. Papa, Father, di ba? Nganong gamiton ng titulo sa Dios ng Father sa head of the family tungod kay kanagong head sa family figure na sa Dios. Nga hambot pasabot ikaw gyud mangulo, di ba? Di ba ang Dios mo man na mangulo? Nga buot unta ipasabot ana nga kay leader man ka, figure man ka sa God, magdi ka magbinuang. Kay ang God dili man magbinuang. O, mo na siya. Nganong gamiton ng titulo sa Dios nga Father sa head of the family kay unta gipanawagan ng mahimong leader sa pamilya nga magbinutan. Kay nabagoy leader nga buluyagon, ana man gyud. Amang gyud. Kay sa history gali sa mga pope na may bad popes. Pero it does not mean nga tungod kay dunay bad popes nga kana nga katungdanan wala na nag-exist. Nag-exist na kay mo na gihatag nga katungdanan ni Pedro. Si Kristo may gaingon ana, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Nganong gi-single out mas Pedro ana? Kay ang gingharian lagi na ang may prime minister. Second in command to the king. Na ako naman puning na-discuss gali ang uban ani sa miagi natong dialogue, no? Ingon ana, sumaw na ang atong tubag anang giingon sa kaganina nga pangitaan matag ebidensya ba nga haman diha ebidensya nga si Pedro gitawag og Santo Papa sa ilang panahon. Wala man magtudlo ang Katoliko ana. Nagingon bagod ang Katoliko nga si Pedro literally gitawag sa mga Kristiyano sa una sa Biblia og Santo Papa. Wala magtudlo ang Katoliko ana. Nganong wala kay ga-evolve. Ang namay kanang gitawag sa Katoliko og development of doctrine. Gani si kung naamoy reference, ako wala ko'y reference pero gusto ko makabaton ana kanang sinulat ni Henry Cardinal Newman, no? Nga usa ka Protestant nga na-convert sa Katoliko. Kanang iyang mga writings mo na gigamit sa mga Catholic converts nganong nakasabot sila sa Catholicism. Nindot kay iyang explanation anang development of doctrine. O pras anang panahon sa mga apostol wa man lang ang Trinity ng usa ka Dios sa tulo ka persona. 3 minutos ison. Sa 3 minutos. Development of doctrine gihinganlan ng termino, the Holy Trinity. Unya, mayong kag madawat ba na? Bisag wala pa na gigamit sa mga apostol silang panahon, madawat because of authority. Ang inyong idili dirisyuta, idili sa langit ang inyong itugot. Usa sa mga gidesisyonan sa mga obispo nga kamo ni uyon pod nga wala na desisyon sa mga apostol kanang Bible canon. Pras anang kinsa may gadeklara pila kabasahon ang New Testament. Di sa ta magisgod og old kay mirog sungi ta diha. Kana lang New Testament. Kinsa may gadeklara nga 27 books lang ang New Testament. Roman Catholic Church bisan pag bali-balihon magdebate ta na maguting kayay tag history. Ang mga obispong Katoliko ang gadeklara nga 27 books lang ang New Testament. Wala na mahitabo sa Council of Jerusalem. Kay wala sila maghisgot og Bible canon sa ilang panahon. Wa pa gali sila humandaan nga New Testament. Panahon sa Council of Jerusalem. So kung dili mo mutuo sa buot-buot sa mga obispo, nganong nituo mo pag-ingon sa mga obispo nga 27 lang ang basahon sa New Testament?
O sa mao na nga kanong gitawag na mong Santo Papa kay naa na mi premise nga gikan mismo ni Kristo, gikan mismo sa Biblia nga kanang katungdanan ni Pedro second in command sa hari. Pedro, ati man na ang akong mga karnero, dili na second in command to the king, kisa may king si Kristo, kisa may ang king na nana. Ati man na ang akong mga karnero, naman ta ang ubang mga kauban niya ditong apostol. Nga nung gi-single out niya si Pedro, tungod kay ang gingarian lagi, na ginay usa nga mo represent sa king, kung wala ang king. Sama as gobernador na ay vice governor, kung wala diha ang personal presence ng gobernador. Ang mayor, nasa vice. Si Kristo pang di kahibalo mo at tulag langit, di wasi pilion nga musikan in command niya. Gibulukan tang Kristo. Giwalwalan tang Kristo. Hibalo gali ang gobernador ug mayor, si Kristo pang di kahibalo. Kana di ta kakita mabulag ta sa tinuod na simbahan. Ako sa una, wa man ko kita aning kamaturoan na. Hapit ko ma iglesia ni Kristo, hapit ko ma sa badista nga katungkang Armstrong. Pero pagkakita na ko ani, uy, hala, ang gituhoan na akong di mao nga Babylon ko no. Uy, mo magin na hinuoy tinuod. Nabalitad. Ang gitawag nila Babylon sa mga Adventist, mo man na truth chart noon. Mo na nga wala ko mo dayon og balhin. No, ako mo dayon og balhin. Now, daghan pa unta kog ang hisgutan diri. Uban wa nagay ko ka gahimo ra kog outline diri. Pero wa na koy panahon. Daghang salamat og hangtod sa sunod giyon. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa ato ang isuon nga usa ka Catholic Faith Defender gikan sa Roman Catholic Church atong isuon Silbert Dunduyano. Kay maison sa mga nakibyo sa ato ang programa karong dapit sa kahaponon.